Ito ay isang tula na panulat ni Jade at iboboses ni Jade. Isang tula in Bisaya version. In Bisaya we say, gimingaw na ko nimo. But in Panulaan we say, dugay na kaayo ti kang gihandom. Apan sa kapalaran kita gihangulan nga mabati ang presensya sa usag-usa. Ug masulti ko kanimo nga ikaw ra jud ang ako. Isa grabe kalayo ang distansya natong duha. Ako maningkamot ug pagakuptan ang saad ni ikaw ra hangtod sa makauban na tika. Ug saway limitasyon pagkakakson ka sa matag buntag ug gabii. Ako'y laing gihandom gusar gid nako nga kanunay mapriso sa imong mga bukton ug mabati ang mainiton mong halok sa akong agtang. Paglutok ko sa imong mga mata ug magaingon, Ginoo, pagkaswerte kaayo nako niining tawhana. Nga kaya kaayo niya ang tuso ng akong batasan nga bisag kapiluon ang mga away namong duha. Nagapabilin gihapon ug magaingon. Lang bisag kapugyon pilia baya nga sa ako gihapon ka mo pahuway. Kay dili na ako kaya nga mawala ka sa kuha. Kay naanad na ko nimo. Gimingaw na ko nimo kaayo. Gimingaw na ko sa imong mga tingog ug sa mga gakos nga marabag wala nay sunod tungod sa hawgot. Thank you for listening, and for more updates, please subscribe to my YouTube channel. It's me, Jaja, and for the link, please tap the comment section below. Thank you! Mwah!